ako dahil. Kani sila bro, gika pa sila dumanhog bro. Uy, ang mga riders ba na oh? Gika kani sila bro. Imagine na dumanhog niya, naimulbuan niya, mahuli pa niya nga to. Gidagan nag 2 ka oras ang diri sa Central Highway. 2 hours 24 minutes. Oh, sinang ano, mga bata pa nung kayo gano'n. Highway nga mo. Mga subaganim sikad. Central Highway nga na imunga na, mga sakab. Total na to. 344. Pilay gradient dire. Aw, pilay gradient dito. Pila ka oras na bro? Kuan total mo diri, naabot mi sa syudad 2 hours 40 minutes eh. Tungas mi Bosay 344. Sus. Sugaw na ganin nyo no? Bata pa ganyan ya. Lagi lang kanyo, bata mo ganyo. Pila dali mo dong? 20 naman karong buka. 20. Mga vlogger dumi dong ha? Kana. Yay. Huwag mo i-shoutout daw, shoutout mo dong sa taga inyo ba? Mga uyab ninyo ba? Shoutout sa kong mama. Oh, sa iyong mama. Abot na gitan ko dire. Oh, nya, kamo, ampil nyo may gol ha, dili patagag pubertik. Nang kanang wala amping pag amping. Oh, klaro-klaro yun, sure jud ba? Ya, asa mamoron gikan diri, asa pa mamoron? Maule. Ule, Amole na mo? Mimpol. Ah, maligo mo. Oh. Bito bro, seryoso bro, taga dumanog na sila bro, nangabot sila ng Central Highway bro, nya. Kan ba, upatis na kabuok, bike lang sila. 5 taha ko ni kunto. Alima na sila. Asa mo sa day? Mga trabaho. Trabaho. Sige bro, bye-bye bro. Thank you. Sige bro, bye-bye.